Mango. Ano mga ka-thunder? Yang picture bagi profile as ni ka na. Jil. Karang wat. Rami man yung manggal na ani gud kanang linghol ba. Lupa tagiya. Sawadee ka, Wonder Tanini Haplas. Nalis ko dili ko yun. Nalis ka Wonder. Dara ta. Gapungpong. Gapungpong. Hello mga ka-Wonder Tanini Haplas, namugna gikan duga Nicolas. Nami. Hello mga ka-Wonder. Pagkabasa na din diri sa. Ate. Mangga. Mana kuha ng mangga. Iwa pa daan. Patis ba? Patis. Mango. Ano mga ka-thunder? Oh, kurot na. Noon. Sa Juan? Siya daw na tagpihan. Viral mo ang yang picture bagi profile as ni ka na. Jil. Karang wat. Alamok ni kaon. Bird. Ano pa? Sa kaya kananding. Dagdag ang sa tao. Paspasan daw. Kaya dyan ba, hanghanga din. Gusto na yung sili unahan dyan, last time ito ba? Kuhaan na daan, pre. Yung sili ito, kaganan naman dyan. Dara duha, dako. Wala tayo. Tayo, wala si... Malibang. Musod? Labo ka na rin, impas na. Lingkod kay pangtuwad. Sinikan na yun. Nauwan. Pataban di ubos, basi palili ito. Pataban ti si bagi. Ulo ita ka lang. Nakasok. Nasigli. Tusa ba sigli. Itong pagdayon ito talaga, sigli biya na. Slito na mata ni mo ron. Mga kasi sigli dia. Rami man yung manggal na ani gud kanang linghol ba. Lupa tagiya. Ako sa inan hipon na mo dadon, Marvin. Ito. Marvin. Pwede ba na? Hipon ba ka na itlog? Pwede naman to. Lami, hipon nga na itlog. Pwede naman to gud. Ay daghan sa itlog. Hipon nga na itlog. Dangel so kan on. Hipon to madagang kayo. Lami man gyapon. Kuha ko. Ali mi huwat. Sa prank. Sa prank. Wala kita promise. Prank.
Wala sili ka na. Ang tagat urim tanggap ta. Pag nang bagi ka Max, ikad ay sige nang gawin yung nama. Awal ko aga. Igo ka. Ang hili ah. Rahang daw. Pa? Rahang ba? Mangga ko. Rahang ba ba?